Hi guys, magluto og tinuwa. Tinolang kasag. Oh. Kuha sa panagat guys. Oh, no siya pansat. Ito siya guys. Oh. Yummy. No siya pansat guys. Oh. Yan. Charap ng aking tinula. Din, ato na ilunod ang atong isda. Kuha ni sa panagat guys. Basta magkugi, makakaon jud ang pobre. Yan. Ang daming tinula. Look na. Dumiretso naman ang Pangulo sa Lingayen, Pangasinan para sa paggawad ng Certificate of Condemnation with Receipt of Mortgage. Inaalis nito ang hindi pa bayad ng utang, amortization, interest at iba pang bayarin na higit 3,500 benepisaryo ng Lingayen Reform Program sa kanila tinanggap ng lupa mula sa gobyerno. Isinabay din ng Pangulo sa programa sa Lingayen ang pagbibigay ng higit 100. Ako ipusa. Ato nang ukban natong tinula guys. Wow. Asa naman si Ben? Gisugog ice. Charan. Tinolang isda. Ako na ilan. Tinulang manok. Ulit daw guys na. Ano siya? Tinulang isda para panihapon guys. Basta magkugi lang yun. Makakaon yun ay ang pobre. Kugi lang ang pobre. Atong tilawan ha. Na. Sarap. Medyo tabang guys atong usban basin. Pero siyang pinayon og kayo kay kusog ra kaayo. Ayan. Ako na mag-edit lang. Tabang mo. Ako na. Wow. Pasayan. Pansat ni siya guys. Pansat. Or sa Tagalog. Ano yung sugpo no? Or shrimp. Or ano sa? Okay. Shrimp ang sa English. Unya sa Tagalog siguro sugpo. Basta ka mga like kuan guys. Kamo na like paigo. Ano siya guys? Pasayan. Pasayan niya. Kitong or danggit na isda. Yan. Bukas na lang. Kasag. Wala yung bukas? Kasag na siya guys. Sinsya na guys kaya ako'y singer da kapad diri ha. Pero pinakalitra to. Sarap. Tapos ang tako bagbalik guys. Okay. Kinilaw na bat. Bat ka na, diba? Kinilaw na bat guys. Kamay ra kayo ko ha. Yan lang katilaw og bat. Sana. Ukad na daw guys. Gutom jud ang mangkuan.
Yummy. Lami gid sa tinuwa. Basta labas kayo guys. Tamis kig sabaw. Ready na para panihapon. Thank you for watching guys. Bye bye.